sa Sprite. Kanya sa Sprite. O, basta pa niyo sa niya. Charol nga plastic. O, sa chila. Plastic nga charol. Charol? Charol nga plastic. Kamera. Okay, lagi mo. Kay Ate Evangeline. So, na ay rose na forma. Pila man yung rose? Ano yung rose? 70. Cute ang rose. Mitra sa botelya nga Sprite. Bukod sa to ni ang gamit eh. Charol nga plastic. Cute ka. Exampulan ta niya na usa guys. So, sige lang piana lang oh. O nara. Ay color nga blue. Kung gusto mo nga blue. Ayaw ba ni? Color nga blue. Nila kayo. Kani nga rose 50 pesos. Nindot no? So katong sa may 50 pesos. Mas ganahan ko ani 50 kay bukad ko ag mga buwak. Botelya ra siya guys, oh. Botelya ra siya. Grabe ka cute. May itig guys sila. Iyan ang mga anak sa naghimuan ni. Kani siyang dako kay buwak 50 pesos. Ano na siya? Kaya price. 70 pesos. Kay dako buwak. Dugay na ka naghimuan ni te? Kani ka pa rin mo kaninda? Anak sa carbon. O inani na katinda sa carbon. Adili. Solo yun. Kani ang mga Ito yung mga kualit sa na. Pwede na order na dito. Maninday. kani ang tinda guys. Isuro ra ni niya Sa carbon. sa carbon market. Kasi mo order, pwede ra kayo ila pag mo pila ka days para mamama. Kung daghan ninyo orderon, mukabat pag pila ka adlaw, pero gamay ra gani ko no. Usa ra ka adlaw. Sige, Ate Evangeline ha. Thank you. Si Ate Evangeline mo yung naghimo.